Salamat. Nabusog na gid taon kawan na akong kabaw, no. Eh, kanina lamang ko nanugway diri uy, nabusog na lang akong kabaw ba? Asa man to akong amiga uy, naa ra ba to siya nga diri may magkita ba kay ako chika niya ba? Oh, surprise dito siya, no. La, uy, dugay pa ko. Sinasuko to ba? Si Bish, sao na lang baka kung pwede yung dalan. Ay, pwede malapukan. Murag siya na maguro na, oh. Nanugay magabaw kong Bish. Bish! Hoy! Dali, dali! Ako, chika mo! Ay, Bish! Ala, oy, so, Bish, pasensya na karon ba dyan ko na sa inyong dalan. Uy! Na. Okay, Roy, di ka sa kuno nuway ganun na. Nagigil mo, pinagtawag ko sa si Bish. Managwanugway. Ako chika nimo. Uy, saan na? Uy, saan na, chika? Usa, nakauyab na ko. Ala, uy! Si, manpan. Taga-asa. Taga kuan to siya, taga Sibunga. Ala, uy. Sana siya magkita diri ka. Ala, uy. Uy, Bish, pagbaba pa. Uy, Ako sa amin, lagi anda mag sa amin, Bish. Ano pag Bish ko? Ato mi sa lugar nga. Ato mi sa lugar kung kadi mi ni kaila, Bish. Personal mi nagkaila. Sulti, ko ha, hindi ka human ha. Oh, Sulti, ko what? chika ba yan? Bish, chika na ko nimo niya. Dili lang ko standby. Dili ra ba mi nagkaila? Abot jud ko diri, no? Nindot ra ba? Ay, na, minduta o, kay naipayag. Di na mi magkita ni Bish among kitaanan sa una. Diri na lang, kay hayahay kayo. Oh. Napaypayag. Uy, di ani na lang ako. Na, uy, linduta, uy. Ay, hayahay, binipayagan na. Sana man ni, uy, siguro magkalos na. Ato mo, ngunit ang ta kay, basin na. Kuan ta sa, kuan niya, ubos. Hello, induta, uy, dili ko paabot ni Bish. Uy, magchika ba nilo? Excited kay ko. Kay na siya date ron. Uya sa ni naata po yung bukid ay. Wa kita kataak gani bisag syudad. Wa atos ta wa ta kabaw dungdung si sa tapadulong si sakyan. Akong uyab to tong kuan ba. Gidiskartihan gahapon magsugot ko niya pero lipay kay ko kay gisugot to gyud ko niya. Asa pa to ilaha ha? Ah, adto ra siguro ko sa payag ni Konoy katong may impring ba. Inindot kito iyang payag ba hayahay dito. Ay, raro na sus. Indot kayong panahon ba? Wala ta kong uyab og kita mi eh. Ingnon lang gud nga wa ko patunga diha kay kanang galain ang lawas. Pila rin pagkaso nga galain lawas. Ito si Kibaw. Tuod ko to dito bi. Kuan na may tao sa payag. Oh, di ba ka ang tag-iya na si Noy Impring no? O, iya asawa. Ah, asawa ba tayo ani ron? Adi no kung mga ano, mangawat diha. Ako ra mag ako ra mag tambay ba pahangin. Uy, di man ni tiguang. Sino sino kay pa? Lamur. Ay, kung uyab ron. Miringkuyan man siguro ni ron. Uy, tao na. Pabitay silingan rin pa yun. Ate, ang barkadam din sa kong uyab di ay. Pistol. Katong rin yung best friend niya, nganong nag-usam ni siya diri? Di ba kani makita sila sa akong kuwan? Uyab mo? Tay. Wapar pa na. Hoy! Ah, ka diri! Ay, saba! Nagunsa ka diri? Di ni alihim tatugod kay magpahangin kung naa di ka diri di ay. Say magpahangin na to akong Bish dito. Naghuwat nimo ganiha ra. Naghuwat ay siya nako. Di ba sabot niyo ron magkita mo? Oh, nagsabot na nga makita. Nga naguba man ako cellphone mo, ako ka-chat niya. To adito kay basina. Nagkunsa man to dito ron naghilak to wa nimo kuan na. Asam siya siya pangitaon ngong takadungdung naa sa bukid. Ay syaro. Gachat mo niya ni Ana to siya nga dito sa inyong abutanan. Asa mo nakaila daw? Ato ato adito. Layuan na pud ato ay tuam to sa atong buntog atong ikatulong buntog. Layo to. Ari lang kun regin ha, naipayag ang sa chika-chika ta. Say chika-chika di pwede malain to akong Bish ha. Di ko ganan malain akong Bish. Malain na di siya nga Ato giisto. adito. Istorya ra ta malain na di siya. Dili ko ni mo dapat. Tahak man ay gilamok. Bahala to siya oy. Madto ko sa payag sa kong kamiga oy di ka to among abutanan. Hala. Ay, sa payag oy. Sa sus, unsa man taong ka nga. Layo kay to siya. Asa man ang tag-iyan ko? As. Lungkot. Best friend? Eh, basig nasa si siguro na siya uyab. Eh, basig nag-date. Ah, tuon ako siya, eh, gilagot ko sa kong uyab. Eh, wa ko gitunga sa. Wala ko kasama. Lagi kina lagi. Ayaw lagi pagkikap. Dili lagi pwede lagi. Uy, hala. Besh! Bish! Uy, love. Hala, Bish, wala di ko sala ni Bish kay ni ari ra ko, Bish, nahigda na. Love. Naabot ra. Pasensya na kay labo ko kadto tong nagsabot man ni tanog giahak pa ba. Eh. Sa naguba ko cellphone ko katsati no. Nagabot ka dire! Di ani ko payag ni mang impring ba. O ko kibaw nga imong best friend na sa Gilabot di na ba ko dito ha? Gilabot ni mo. Gilamot na siya. Sorry jud kay love nga. Maniyat kasi kay kagawa ba ka ha? Kasi kami ka, sexy kayo kay imo. Oh, no.